everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Dili ko makatabang nila. Basinog ako ang ilang isunod. Nahatlog ako. Nagkuha kong mga tao og among gibalik kining lugar. Mao na lang among nakita nga ang ilang mga putol nga nagisangit niya sa kawayanan. Tay Juan! Lolo Lirio! Tay! Mga wak mo'y kaluoy! Mga mangtas! Inyong gipatay ako mga mahal na ako sa kinabuhi! Makita ninyo og mudako na ko! Pamatyon ta mo! Andam ng lamisa. Napaimutang na dito ang imong paborito. Ang lamang loob. Dili ko mo kaon atong usan ninyo kabiktima. Haot na kayo to. Tungod kay kuwang na. Si Lirio? Gilat-an na mo mayo. Ikang? Nalipay kay ko nga inyong gipatay si Lerio ug ang iyang anak. Wa na'y babag sa atong tumong dinhi sa atong isla. Wa na'y makapugong sa atong pagabuhaton sa mga tao dinhi. Tikoy. Oo, asawa kong ungo. Wa na gyud. Kita akong kaninipot na. Naunsam sa gang malampalong man ka. Unsa man to? Ay, agay, tampalong to sa pagmahal? Ha? Nagpataka kag nga. Baho kay imong bakba. Ayaw inartigod. Mura sa kadili baho ug bakba na. Os bara tong gisulti nimo? Sorry. Sorry kang. Dali na. Mga una ta. Giamdam nas buktot ang iyong paboritong pagkaon. Ang kasing-kasing og atay. Naon sama ka nga masulubon mo ng naong mo. Kuyogi ko. Sama ta kang. Oy, nga na ko di. Ni amata din sa luyo sa atong dakong bay. Doawon ta ang atong binoy. Ang atong sigbin. Ablihang manhol. Og manaog kita. Musod ta sa ubos. Aron atong mahibaw-an kung unsay kahimtang sa pinangga natong binoy. Wa masipyat. Nego na ko ang lawas sa saging nga akong gipraktisan sa paglapay sa tiniling sang magakay. Natarget yun ako. Pero, kining pananaw sa mga akong gamiton. Para kang nanay. Og kini para ni kang Tatay Juan. Para kang Tatay Juan! Og kining ikatulong kang Lolo Lirio. Dako na siya tikoy, di ba? Oh, Iska. Dako na ang iyang kaluha.
Tanaw. Gasigi siyag tuwad. Amaw. Kay, saan naman ni uy? Agay day uy iska. Agay. Gadang hagkalat. Unsam day sigbins inyo. Gatuwad. Wa magayang. Mura kag dili ungo. Ungo ko eh. Ungo ko. Hilo! Amaw! Di ko amaw. Maumagin ni natural na ko kang di manggug ko amaw. O bitaw. Dili ka amaw. Pero amaw-amawon. Maura to kang. Maura to. Pero kahibaw ko kang bisag na suko ka. In love gihapon ka nako. Og bisag sigihan pa ko nimog tamparos, sukmag, kulata og unsa pa. Ikaw pagihapon ang akong higugmaon. Maging ungo ka man. Amaw! Amaw kag yun, tikoy. Ha! Laugin ang atong binuhi. Aron dili ikaw ang maunay ni ana og kaon. Ha! Unsa naman eh. Ako'y palawgon na niya. Hain naman din yung tiglaog ani. Nga ako naman hinuy palawgon. Pero, nga naman sa taon, oy. Nga kinimay na himong kaluhan ni Airami. Nga ito man kainis tanan. Dako pagdunggan, gasigi pagtuwad. Bati agig naong ni Sigbina, oy. Uy, nasuko ka? Kalma, kalma. Kalma lang, busing. Joke naman good to. Sige, sige, sige. Laugan ka. Laugan ka. Kadiyot. Kay kuhaan ta kag labas nga karne. O kaha, bakasi. Gusto kag bakasi? Eden, karon nga college ka na. Hinaot nga ipadaplin mo una ka ng uyab-uyab. Kay mao ka ng kasagaran nga dili makalampos sa pagtuon ng kabataan. Ilabi na kung musod ni anang daotang bisyo. Ang akong panglantaw kanimo sa unahan, nga mulampos kagyud sa imong pagtuon. Si Mami pala, naanasab ng iyang kapalaka. Mami Marina, wa masusak mo na ang pagpanguyab. Ilabi na ni anang pagkuyog sa mga barkada. Giligayan ako ang pagpinuang. Kaya ang akong kaugalingon naman ang mag-antos. Maay hinuon na kay nagkahuna-huna ka ni Ana. Dili ko gustong mahugno ka. Dili ko gustong makuol ka. Dili ko gustong mohila ka tungod nako ni. Ikaw lang baya ang nikasto nako. Wa ko'y amahan nga akong namataan. Ikaw lang ang misuporta nako. Ug dili ko gustong makuol ka, Mami Marina. Ang akong gusto nga malipay ka. Anak, salamat. O pasensya ka na. Nga usahay, dili ta magkadungan sa pagpanayhapon. Giatiman ko pa ang gamay na itong negosyo. Mao ba yan ay atong gikuhaan sa tanan? Nagkasabot ko, Mami Marina. Oh, oops! Mami Marina, ngano kalit kami pahunong sa sakyanan? Niatas sa tunga sa dan. Wa ka ba'y nakita ka ganiha, anak? Ha? Kinuo ko. Gano? Wa man ko'y nakita, mi. Oh, Mami Marina, palargahan ang atong sakyanan. Kaya kang nagsunod nato ang mga sakyanan. Na-traffic kami. Oo, anak. Dili lang unta may tabo kining anias sa kong una-una. Dili lang intawon.
Nahimo na kong napawagkabala sa kumpana. Sakto na ang katalinisan ni Maong Bagakay. Inig pa na ko sa ungo. Ug maigo lang yun. Kuya Ryan? Kasi kilagi kaghimuan ng unsa man na. Ay, tinanilisang Bagakay, day. Ikarong gabi, day. Madto kog lasang. Magsugod na ko sa kong gimbuhaton. Dako naman ko. Kaya na nako. Unsa din ang gimbuhaton? Ang akong gimbuhaton, Aliyah, mao ang pagpatay sa mga ungo. Ng mga kriminal sa itong mga ginikanan. Nagkagamay ang ordinaryong tao sa atong dapit, Aliyah. Kay gipatay sa mga ungo. Ug ang uban, gipatakdan. Misanay sila dinhi sa atong isla. O kay dako naman ko, ako silang sumpuon. Manimaos ko sa ilang gibuhat sa itong mga ginikanan, Aliyah. Mahadlo ko ng ungo. Mahadlo ko ng ungo, kuya. Mao nga ikaw, Aliyah. Ayaw gid pagawas din sa atong baya. Kay mas maprotektahan man ka kung ani ka lang din sa sud sa atong bay. Ayaw gid baya pagbiya ni tiya, ha? Kay ako, karong gabi sugdan ko na ang pagpangita o pagpanganting sa mga mangtas nga ungo. Ayaw lang, kuya, uy. Kay tingalig ikaw ang ilang kitkiton. Dili mahimo, Aliyah. Kinahanglan nga masumpo sila. Kay kung magpadayon sila, umudagan, tingali tawgo na sa hingpit kining atong isla og isla kaunguan. Ani lang ko dinhi sa baba sa lasang. Dinhi sa dakong bato. Daplin sa gianan og mga tao. Ani lang ko dinhi mapaipi. Kay kasagaran, ani man moagi ang mga tao ug ang mga ungo. Ang ganipal ako nagusap-usap sa tingog. Mamatay ka karong ungo. Tuwa siya. Ang ako pa na. Niya, napaimutan ko na ang akong pa na. Panon ko na siya. Siya! Tiwasan ko siya! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.